Sa bag-ong tugon, ang mga miyembro sa bag-ong napurma nga Kristohanong komunidad naglisod sa pagsabot nga ang pagkamaayo ug kaayuhan sa Dios gitumong ngadto sa tanang mga individual, dili lamang niadtong mga Hudiyo. Lisod kaayo alang kanila ang pagsabot sa pag-uyon sa Dios sa uban. Ang mga relihiyoso nga tawo mas lisod kumbensihon sa pagka-inklusibo sa gugma ug kaluwasan sa Dios kaysa mga Hintil. Usa ka pananglitan mao ang istorya ni Cornelio ug Pedro nga gisaysay sa buhat Dios. Si Cornelio usa ka senturyon kinsa nahimong usa ka mahinadlokon sa Dios nga nagpasabot nga siya nagsimba sa Dios sa Israel apan wala makabig sa Judaismo ug walay ritual nga pagtuli. Sa laing bahin, si Pedro nakauban ni Hesus atol sa iyang publiko nga ministeryo. Siya usa ka tinun-an, usa sa 12, ug usa ka miyembro sa tulo ka mga nasod nga mga tinun-an nga nakasaksi sa dugang balaang mga paghadayan. Ingon nga napahiuli balik sa pagministeryo human niya gilipod ang iyang agalon, iyang nasinati ang grasya ug gugma ni Hesus sa personal. Bisan pa niyana, nagkinahanglan kini og daghan aron sa pagkumpinsir kang Pedro nga siya kinahanglan nga mosulod sa balay ni Cornelio. Mas sayon alang sa Dios ang pagkumpinsir kang Cornelio sa pagpadala og mga mensahero aron sa pagkuha kang Pedro kaysa pagkumpinsir kang Pedro sa paguban sa mga mensahero ngadto kang Cornelio. Nakita ni Pedro ang usa ka panan-awon sa tulo ka higayon nga iyang gihubad dayon nga apan gipahibalo kanako sa Dios nga kinahanglan walay tao nga akong pagaingnon nga dili pinalaan o nga mahugaw. Tungod niini sa pagpakuha mo kanako mianhi ako sa walay pagpukon-ukon. Ang gugma sa Dios nagahagit sa atong mga pagpihig. Siya dili magpakita og pinalabi sa kulor, pinulungan, kagikan o kahimtang sa katilingban. Ikaw ang iyang minahal nga anak, bisan unsa pa ang imong kagikan o mga kahimtang, siya nahigugma kanimo o ang iyang kadaugan alang sa tanan.